and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. English na ba'y medium sa maong essay writing contest? English? English. O niya, makasugakod ka taon ng English dong. Paningwaon gina ko na tabang ni kong ampo. Ay, maglakaw ko nga, magluhod pa ingon sa altar sa simbahan dong. Aron lang yun, matabangan ti ka nga mahoy mo kadaog. Hinaunay, bisag di pa ko makadaog. Dala am sa gihapon ang consolation prizes. Unsay consolation prize, God? Kinahanglan, ikaw gyud mo daog. Si Kata sa kunana. Saman di ay. Puslan man nga, iampo na ko ang imong kadaogan. Kana yung first prize ka. Ayaw na yoy. Ayaw pala biingin mo pangandoy. Nang huwam lang raba ko si mong pangandoy. Basta dong, ikaw gyud maoy mo daog. Nang, naa si Milan sa inyo? Tuaman day ka rin. Biliban akong Milan nang uy. Siya ray dili 4th year college nga na-appeal sa essay writing contest. Unsa day? Duha raman silang napilian nang. Ang usa kay 4th year college na, ug si Milan nga 3rd year college pa. Ugoy, kamao lang yun ang akong anak day, kamao yun na siya. Pero, in English na ba ko gamiton, uy? Gibang anday kasi mong anak. Sumagod atong pag-graduate na mo sa senior high. In English mo gito iyang speech dito. Day tuod sa. Dako kayo nga akong paglaom nang. Nga kining maong contest, maoy makapadato ni Milan. Believe di kay ka na ako, Karen? Unsa man di ay. O sagot ka sa napili nga mo atog Manila, good. Hala. Ngano? Magkita din mo si Senyorita Hazel sa Manila. Tuod no? Patuon di ko Manila. Tuara ba sa si Senyor Emilio? Nganong day kung tuwa si Senyor Emilio? Hindi man si Hazel ang tuyo sa pag-adto sa Manila rin. Unyag magkita mo dito? Dako ano kayong Manila, uy. Busa, imposible kung magkita ming duha. Gawa sinoon kung ako siyang pangitaon dito. Unsa? Pero imposible gyapon. Wa mo kung makatultula. Asa siyang nabita. Imposible gud kayong makita mi ni Hazel. Biliba gyud akong Milan nang uy. Duha ra silang napili sa eskwelahan nga ipada sa Manila. Maulagi ka rin. Busa karon pa. Tumanon ko gyud ang akong gisaad sa labang makagagahom nga maglakaw ko nga magluhod gikas pultahan sa simbahan hangtod na gyud sa altar aron mahatagan siya kasayon sa contest nga iya karong giapilan. Dako gid kayo ning dungog sa among eskwelahan nang kun dunay usa nila nga modaog. Aw bisan ka di consolation prize lang. Kay imagine gud nang naapil ang among eskwelahan sa maong contest. Dako gyud kaayo ning dungog nako day ka rin oy kun modaog si Milan. Mao lagi. Bisan na lagi consolation prize lay madag-an ni Milan nang. Garbo na gyud kay na sa among eskwelahan. Imagine nang gikan sa probinsya og publiko pagid nga eskwelahan ang gigikanan ni Milan. Ay, hinaot nga dunggon sa Dios ang akong pag-ampo. Nga hatagan niya higayon si Milan nga ikapasigarbo ang iyang kakabus. Sagdi lang nang ilang. Mutabang lang sa kog ampo nga magiyahan gid si Milan sa angay niyang buhaton. Aron mo lang po siya sa iyang mga damgo. Ang ako lang yung gikahadlukan nga makita siya ni Senyor Emilio sa Manila. Ha? Ngano magkita man sila? Nga dili man si Senyorita Hazel ang iyang tuyo dito? Unsa itong kalibutan nang? Nga tuyoon gyud kay gayunan nga magkatagbo ang duha nila kada ni Senyorita Hazel sa Manila. Hazel, may lakaw niya kita. Kana sa amin na pa. Karong to,
Giimbitar ko Lance sa bago na kong investor. O gusto kong iuban ka. Murag, dili ko available karon pa. Unsa? Busy pa manggug ko nga nanguhag requirements. Aron maka-appeal ko sa usa ka contest. Contest? Usa ka essay writing contest pa. Oh. Gikinahanglan ba guna sa kurso nga imong gikuha? Ngano? Sa kurso nga political science, gikinahanglan pa ba ng unsa ganito? Essay writing contest pa. Gikinahanglan na sa imong kurso? Wa, pero ang dungog pa, dili ka bayra dollars kung mudaog ko. Unsa man Milan? Andam na kasi mong pagikan sa Manila? Andam na ko, Karen. Wala ko'y dakong bag nga mahimong sudlan sa kong mga gamit. Kanang maleta? O bisag ko ng backpack lang ko. Pero dako, aron masudang ako mga isulob dito sa Manila ba? Manghuam ta. Ha? O saan to manghungon? Akong suwayan og hangyo sinoy butoy kun do na besed akong bag. Aron mo isudlan sa imong mga kinahanglanon. Di sa mahimong mamalit ko kay wala may kwartas nanay good. Wow niya ko'y mabaon. Pero, di ba, shouldered man na sa eskwelahan ang inyong puyan dito sa Manila? O noon. Pero si Bako ba, makapatid ko dito, nanindag man eh. At sa may ako ibayad. Ikaw ba pulos lang yung kabinuang, uy? Binuang lagi, pero posible yung ginang mahitabo. Dili, uy. Dili ka magsigig soroy dito, aron dili ka makapatid og nanindag man ni. Katawanan mang kamilan, uy. Ako lang ang gigitawa nga kung tension. Nga naman, nahadlok day ka? Aw, sa matag contest nga ingon ini, kinahanglan mo bati ka kadlok aron mapunan pang imong pagpaningkamot. Kung ipatigbabaw mo ang kumpiyansa, tingalig mahagbay noon ka. Hinoon. Pero, dako kog pagsalig sa imong katakos, Milan. Ang tuwaragid sa langit mo ay makadecide kung angay ba ko sa ingon ining kadakong contest, Karen. Bag? Bisag bakpak lang gud noy butoy kung doon na ka. Oh, wano ko'y backpack ka rin. Pero, doon ako malita. Maleta noy? Mas labing maayo hinuon kung maleta aron masud ang tanang gikinahanglan ni Milan. Kadtong Milan may mo gamit. O lagi noy. Moadto manggod siya sa Manila. Pero wa siya bag nga masudlan sa iyang mga gamit ba? Daan naman gutong maong malita ka rin. Pero, magamit gitong Milan. Akong tan-aw noy. Kung hugaw gani, ako lang daw yung limpyuhan. Yun na kadiyos ha. Ako ipakita niya mo ha. Uy! Kahumot kong naptalina ning imong bag, noy. Ako gibay lang giampingan ng maong bag ka rin ha. Klaro gid, noy. Kay na, giputos pa gidig plastic. Unyang ibabaw nga putos o sa kasako. Ambot nga nung ako na ipagamit ni Milan eh. Basta, pampingig maayo ni Milan ang maong malita ka rin. Di nini mo ka rin. Gika nang noy butoy nang. Ha? Kisang butoy? Kada kong nag-atiman sa bayasyenda nang. Ako manggod siyang giduol o gipangutan na kung doon na ba siya backpack. O kining malita mo iyang gipahuwam na ako. Nanimahok mang ganining napalina nang. Klaro gyud nga giampingan ig maayo. Butan din noy butoy ka rin, no? Iya kagong gipahuwam. Mao lagi. Pero nagtugon lagi siya nga kinahanglan nga imo ning ampingan og maayo. Gusto kong makita ka ng ginganlan ni mo butoy be, day ka rin. Nay. Milan, ikaw di ay na. Nganong imo mang gitutukag maayo kining malita, Nay? Kuan. Nakadaig lang ko sa nagtipig ining maong malita dong. Nakadaig di kang noibutoy, Nay. Gusto ka. Maayo ka isyang muamping. Nganom day, Nay? Nakakita na di ka ining maong malita? Wow, anong pagani ko kakita ini? Pero, gusto gyud kong
makakitaan ng ginganlan o butoy. Kinsam ka ni taga-probinsya na mo nga apil ni ining maong contest. Wasap na ako makuha ang mga nga nila da. Nagilis mo lagi ka? Maadto ko sa eskwelahan pa. Wa man ro'y klase. Wa lagi. Pero karon ko no mga bot ang ubang mga contestants nga moapil sa essay writing contest pa. Inyo silang sugaton? Dili uy. Pero karon mi mag-meet. Oh, nganong moapil pa man yung ka, ana? Challenging ang maong contest pa. Kay magulagway man ni kung unsa kanindot puy-an ang Pilipinas. Hazel, walang nindot po yan nga lugar. Ang states ra gyud. No pa. Diya gid ka masayop. Nindot gid puy-an ang Pilipinas kung tinuod kang usa ka Pilipino. Og kana mo ay akong ipagarbo sa ako unyang essay. Ihulagway ko nga usa gyud ka paraiso ang Pilipinas. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!